A few moments later. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung hapon naman guys. So ano ko magpakita ninyo guys, ug ginsa ni pagluto kay mo lagi na arang kasag kasuguan gabi na late ko og mata. So last na mo din ang putahe guys, padung namin adto para mag-display. Diya maginihini lagi mig display na to guys kay Nas Dante. Hello guys, ana ko dari guys ga display na ko itong bami. Tatay ginaling og sayuti pud nga ginaling ganahan ni sila mga ingani guys nga sudan kay kuan natay tinunuan nga sabaw. Ganahan pud sila ingani nga na sabaw. Isa guys mo pa pagka alas 6 pero aran nang ka lamdag. So gahawata guys nga mga abot ang mga nanay, maabot ang mga nanay diri guys mga alas 7:30, alas 7 nga na. Pero ang gi-display din guys na nanay ni order na before ko nag-display nanay nagpaputos daan. O nang gamay na lamay atong i-display kay na may mapuputos daan ni nagagabi na may message na magpa-reserve sila. Itlog, wala. Itlog. Pila to? 1 kilo. Wala ka sir, anak ko. Ala imo guys, hindi wala bayad to bayri ha. Huwag kang ganto rin eh. Nasiyan, tingkira ko pangutan or pila yung pamilya. Wala na. Wala na lang kaning tawag dito. Wala kakaabot sa kumpansi. Ano tanaw sa kamera oh? Ano man yung kamera bi oy? Ano man yung kamera bi oy? So guys, nahurot ang kasudan guys. Wa gani ko nakapang lipstick, wa ko nakapang usay ba guys kanang manindap kay mag eyeliner ko, mag lipstick ko ana guys na ang kilay oh. Kanang wala na kay sobrang kadali-dali ko guys kay nalangani lagi kong mata. Nakamata ko alas 4:15 na. Pero naka-display pag hapon ko dari bisag alas 4:15 na ko nakamata guys. Naka-display ko dari wapay alas 6. Wala na guys, nahurot na. Hipos na ta. Guys, manghipos na ko guys kay nahurot na nagbilin ko gamay kay para akong pamahaw. So guys, salamat kadto kay na hurot nagdali. Kuan kanang nagbilin ko gamay guys na kayang pamahaw kay ako ko na mahaw. Diya salamat ikado sa mga namalit. Guys sa ni pahurot guys kay napamay mga sobrang hapon sa akong pagkuan. Maligya diya mao na laman ni ras. Aw nay gamay dadto nga chocolate. So ani pahurot kay mag-usad ako maghimo og laing flavor. Grabing kainit to. Pero laban ng gyapon ta. Hinay ko kay Nas Dante mo kujog. So gahinay ko guys kay Nas Dante. Ang itiwas guys kay na ako'y meeting inagka alauna. Kita Sayuhas Red Horse.
Wa pa kay klase day? Ice candy. Nga mo palit kag daghan man ako nagpasubo. Akong kumari bumalik na pud siya palit. Tag 10. Asa na tayo magkuha tag sa kubag? Ikaw panuroy ikaw. Ikaw na lay panuroy. Duha ko no. Kuya. Ante. Kuya, kuha ko no. Nay nang libre na ah. Duha ya. Duha ko no. Kay ning libre ni kay kuan man ni siya. Daghan man ni siya blessing, mong libre man jud ni. Samle. Ang kumari, ha? Oh. Ikaw ulit ka? May plastic. Ay, plastic nila. Ano mo na? Oh. Ikaw naong guys. Oh. Ngayon to sa gilan tanto? Oo, okay. Painom mo lagi mo. Timpra din mo painom di ay. Oh, syrup. Kapo ano to? Saan ikaw nakatira sa Maynila? Quezon City? Saan dun? Sa may Cubao? Saan? Eh, ang laki kayo ng Quezon City. May Cubao, may Marpi, may ano, pero dati saan kayo nag-school doon? Ano pangalan ng school? Anong pangalan ng school? Ligarda. Ay, sa Ligarda. Ang sabi ko nga sa'yo, ang laki ng Quezon City eh. Di yung una sa ano na sa tatalon sa dati. Santo Domingo, ano pa rin yan? Quezon City pa rin yan. Matagal kami doon sa Maynila eh. Manila, sa Palok din kami. Dati kaming nasa ano, sa may Quezon Ab, malapit sa may ano. Ako sa USD ako dati. Ano to? Lang at sa Kalulo pala, nasa yung daddy mami mo. Ayun o, taga Santo Domingo. May tatalon, matagal din yan makatira yung mga kamag-anak ko dyan sa may tatalon. Tatalon, Santo Domingo rin kami, sa may malapit simbahan. Doon kami sa may Santo Domingo nagsisimba eh. Kasi Malapit sa kami ano sa kami, simbahan. malapit kami doon sa may Unitap, dito sa may Quezon Ab. Antay mo ko rito ha. Kasi kukunin ko rin pinapirma. chocolate at saka ano, ayan. Dito avocado, buko pandan. May buko siya. Ay, bakit nagtagalog ako? Bakit ako nagtagalog? Ano sa'yo ito? Ano chocolate? Chocolate niya, Puro chocolate na lang, oh. Puro chocolate na lang. Tagtinga. Ay, nice lagi ka upuan. Buhok. Ang ganda mo kaya, Abi. Hi ka muna, Abi. Lingkod ra ko dari sa punuan, mudol ra ang mga bata diri. Mudumdum ra mga bata diri. Asa ni mama mo? Mama ni mo uli na? ay nadiras kante. Naman to diri mong mama ganiha. Maman. Oh. Yubo magana sa. Oh, ayaw pala be. Hindi. Sino yung ganahan? Chocolate? Chocolate or... Hala! Bad na! Salamat, Bi! Kasi mo sudan na po di mo. Oh. Salamat! Hindi mo naman ka, gitagaan naman ka. Ay, hindi pa di mo chocolate di ay. Yung ganahan chocolate kahapon. Ako na. Kumana sa kaon. So, yung nakaduhang balik ko, guys. Guys, kanang nahurot agahang ice.
Nagadali ko kay nakoy meeting ron sa agriculture sa atong Sugbo Babuyan guys. Nak! Okay. Magto na mi. Naniud to na siya? Wa kay Boss Dante. Kaluoy wa kay Boss Dante. Inom ta tubig Dante kay rong hawa rang ka init kay gawas. Imbalhin sa kwarto? Naman ay sudan. Kana nahurot ni Papa. Lami jud siya. Mukaon ta na. Kay mo to na mi. Partir guys kay nami diri sa social. Wani social hall sa Usulog nami diha mag-meeting. Ya kwartel. Ngani ko guys kay rang kainit sa agihanan. Nungtong sa bangko. Pwede rin siya nga na siya. Organic pig production. So, pig pen. So, kinahanglan ang ato ang pig pen. Kaya mo anak, 8 banto sa 12 kabagting matag panganak. O kina mo itong basic na duwan. Ang matag baboy, ibana-bana na mukaw o 5 pounds, 5 pounds na pigs matag adlaw or 1,000 kilos na pigs matag tuig. Dami din. Pero organic mo ta, pwede man na. Ang pinagdako nga baboy ba sa likod. Guys, kanang gikan di ko nagkuhan guys, dali-dali kong ilis guys kay gikan ko nagi-orient me kay magbuhi pabuhion lagi mi og kanang tulo ka buk baboy. Wala daghan dito bunga atong ang palaya dito nak. Unja gi-orient mi kung saon pagbuhi ang baboy nga kana bitaw dili pa kanon og feeds. Kanang mga sinaunang pagbuhi og baboy ba nga kanang kuan para kuno healthy. So pakanon na siya og mga dahon-dahon, mga kuan. Uy, nangawala man ang sili dari ko laghan. Ay, gipang sabaw. Di kariun tayo kaon yo. Asa ka na sili ha. So dari ko guys kay hang arang labungan na dari wa namin makapang hinlo kay ganoon nga busy lagi. Kaya salamat kadto ko kay nana koy kuan kasi nakailada ni tuba. Unsa kani importante din ni si Janak kani o kanang Madrid de Agua. Right. Unsa guys, so ako na malitron kay kuan way klase ugma. Ugma birnis. Birnis. Unsa guys kay murag di na madid siguro ni mudak atin ni sang harbison ron. Kari sang isang harbison nato guys kay para si Cristel makatilaw pos Cristel ug uli si Jaijo to usa to ang gamay. Basta. Ato ipatubang ang atong kamera guys. Charan! Hala hinog na lagi ni si Jana kay mo na saglay. Buak hala na buak. Di kauna na siya o. Hindi na. Tanga lang na. Di ba? Di ba guys oh? Mura na kadakas ang naong guys. Sana wala guys nga mamukuan din ni si Jano. Nanglan jud ka nga nindot imuhang juta ba kaya maka harvest jud ka. So ahara na ba ni mga liso nga mga kinan-an jang gipanglabay ra dadto na. Ning bunga jud siya. Kaya naiuban lagi nga magtanom di sila makabunga. Bisan pag mga ang ubang dali guys na ning kuan guys wa sila makabunga daning sikwa. Ning kanon ron guys sa tanawon og yellow na ba ni? O yellow. Puwa na ba ni? Anang harvest pa? Asan guys? Ito isang bukton ron. Sa dani. Pakwan man ni nakod. Kani. Sabay teknik na ni dari sa lamang. Hello. Thank you.
Kana pakuan jud nak. Dit ka adto. Coba ka nang nakaibot. Sana all hala. Nice ka na siya. Hoy liso. Kuara ni siya guys hangi pang labay ra ba din ni siya. Ito yung broday ng ano. Mura ko magtinungod guys nga. Dahil sa merkado ba? Butang na slip ng banda kay tamis siya. Wala liso kay itong itanong nila ng tagay ko sila ng liso. Ayaw, iba pida ano. Dumi pa siya. Sige lang kaya sa compost base na tunay batang. Hinanglan mo ni atong itanong kay tamis. Sarip na kay panghimagas na niya na. Salamat ka rin sa kuha na. Lami. Diri, kari apple rin diri. Puti lang si Papa Ana. Ano papa? Ang gi-orient kaniha guys kanang laging sugbo babuyan kanang mga nagikuan ni Gwen Garcia darin ja nananagihatag sila na murag nagkahin si Gwen og 1 million para na sa sugbo babuyan pero kanang sugbo babuyan gituzo na ni Gwen nga kanang pabuhyon ang mga tao diri sa Cebu ug kanang baboy nga kanang sinauna nga baboy bitaw guys nga kisa may nakaibaw na rin nga nagbuhig baboy nga ang ipakaon ko andra kanang mga balani, mga organic yan na mga tahop sa mais. Karon kay na may mga feeds nga na di ba guys ug pakaon nimo ng baboy kailangan 3 months 6 months mabaligya na nimo. Naman ang karon na yung mga sakit kuno ang baboy kay tingid kuno sa sana swine ba to? Murag swine nak no? Di pan sa karon di pa nila mapalit kuno ang baboy kanang ila pa nang gipag kuan pa jud nila unsay buhaton ba. So kaming mga nakadaog kaming nga naay garden kanang mo na jud may matagaan, sure naming matagaan pero ang problema na magunhaw guys kay ang wala gyud mabutang nga baboy. Manang kinahanglan ang baboy nga ihatag nilang tulo ka buok, murag nanay isa ka buok nga inahin nimo na siyang padaghanon. Murag pasanayon nimo ba pero kanang baboy healthy na bahalag kada adlaw pa kamukha og baboy kanang kuan healthy na siya kay mga organic ang ipakaon. Damo to guys kanang kuan lagi kanang gahulat lagi pug ko sa ang premium kay daghalagi ko kinahanglan kay among kurente lagi karon ang niabot siya og 1.6 ja suluran na namo dari ja among tubig pod murag dako pod among tubig ron kay tungod lagi katong nagpatrabaho mi sige masa og simento ana ja magbukos garden karon kay di man ko tigubos garden kay sige mag-uwan ja kuan lagi kanang ugma guys wa may klase manang ako manuroy na lamang ko ugma og sayang pwedeng pakakitaan kay ron maka kwarta lagi ko manang magluto meron og duha ka klase nga ice candy ang ice candy guys gilamian sila sa ice candy kay daghang nang utanag kuan kanang yun sa lagin ha paghimo. So di sa pud na kuan guys di po sa nahihatag ang sikreto kay nagkaraba ka mga kay tutas di agi gali guys nga nagtinda ko guys hindi araghanag na ninda. Araghanag na nuroy. Araghanag nag-display dito. Diya pag undang pud na guys, undang pud sila. Na unsa nang karon balik na pud ko lahalin lagi kang bing ice candy balik na pud ko. Nga na bang lisod kaso lang yung tao dito ko briefing dias ni agi wa na yung mga box dito nga ice candy kay murag kapoy na siguro sila himo. Anja ugma sugod na pug atos briefing og panuroy kay wa ko musuroy briefing og nay klase kay mahalin raman des mga bata. Pero pag kuan kanang way klase adto ko suroy.
So ugma, mugahin na ni si Jahan na siyang isuri ugma dito. Ug kuan ka nang magsuri ko ipares na nga kanang saging nga hang himuon guys. Kanang muras sa og kanang binugbog nga saging bitaw sa tawag ato kanang sa tawag ato nak. Katong dinday bitaw naman ng Marisa, pero dili nga tuon ako. Katubang saging nga gi dukduk ba? Dili ay. No, ni niluyang. Basta amo kay kalimot mo kung say tawag na ng niluyang. Pero ako adi na niluyang. Basta makita na yung mga guys nanas say kuan seeds nga ito ibutang. Anja guys kanang mao tuhang vlog ro nga daw guys kanang kuan. Salamat kay sa mga namalit. Kuan ra to kaputahi ang giluto ganiha murag patra ba siguro to patra to na no? Na hurot pud ang kuan guys paninda na dili kadto na hurot dai kuwang pa kadto ang pansit kay daghang nangitas pansit ya napad ginanawag ug napa ba kuni pansit kay namin ning palit nja gisugo mas asawa kay mura maglamian man nja balik palit balik 100 mato na hurot daghang usa ka kuan sa katab nja mo to guys kay taas na kadto guys na maghimo pa mi guys kindi na malit day kog kuan as kindi yun dia kuan sakit pud ni kadto ang likod malit mi daano guys kindi kay nga kanang unsaon pagluto nga iskindi nga kanang mo to inis na to nimo mga harina nga na usa imong ganahang mo kuan maray sikreto dadto para humok harina ra anja na kung ibawa na moy chocolate May condense. anja pwede ra pud mo gamit og Milo baron or unsa para lang mo kuan anja na hang i-mix niya kuan is ja fruit salad ni so mag-start na mi guys.